Hello mga guys. Hello! Pasensya na kayo mga followers na wala may nag-upload na yun itong bagyo nga Christine. Sa man nga Sungay po niyo yun? isungay pagin yun si Christine. No na nagka-problema yung taon. Yung naging katong kapobre. Yung nagdungag o kalisod. Okay na nga mong compose mga guys. Usa ka ni komposisyon sa Bangkiyog TV nga usa ka kaagi sa kinabuhi. Kung kinsa mga itong matungdan aning kantahan, Tumata usan kinabuhi kinabuhi sa usa ka Biniyaan. sa palad Ay. nga nagkalagyo ay sila. Wa sila magtuong nga magkita pa ba sila? Di, wa pag yun. Wa pa sila magdaw nga magkakita pa. Di kita sila makakita ba dong? Di gina. Kaya naguluhan man niya, may panahon pa ba magkita kita? Mao na siya. Ato pa, pangandoy ba yun? O pangandoy pa ni siya nga magkita sila. So subaybayin lang ninyo mga guys kining among kanta para kaninyo. Now, share ka mo ani sa atong mga kaigsunan. Mina sa mga followers, mga subscribers. Nagluhan kini og may panahon pa ba magkita kita? Pasok! Sige na lang nagandong nagdamgo ako kalimo gimingaw na hintaon ako gilaw sa mga pagpangga mo isang wala ka na magulat ako kanimo nga unta mo balikan aron malipay kini dugan ko ikaw lamang ang gimal, ikaw lamang ang igugma, ikaw lamang walain pa nasayod ni si Batala kanus at nga makita uhaw na ko sa pagpangga at tagi ko ugi gayon may panahon pa ba magkita kita. Sige na lang nagandong nagdamgo ako kanimo gimingaw na hintaon ako gilaw sa mga pagpangga mo isang wala ka na magulat ako kanimo nga unta mo balikan aron malipay kini dugan ko ikaw lamang ang gimal, ikaw lamang ang igugma, ikaw lamang walain pa nasayod ni si
panahon pa ba makita kita? Oh, ikaw lamang ang imahal, ikaw lamang ang iugma, ikaw lamang ug walain pa nasayod ni Sibatala kanus at nga makita. Uwaw na ko sa pagpangga katagi ko ugi gayon. May panahon pa ba makita kita? Makita kita. Makita kita. Okay mga guys,